Mayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan kuda kang Kristo. Sa maabot nining atong YouTube channel Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Kutob sa maabot nining sa makasabot nining atong lengguwahe nga Binisaya. Mayong adlaw diha kaninyo mga kapatid. Hinaot nga maana kita sa maayong panglawas. So, aniya kita karon mga kaigsunan alang sa pagpaambit kabahin sa pagtuong Katoliko. Kay daghan nga mga kaigsunan nato nga mga Katoliko nga wa pa gid masayon ug wala pa makatikais sa maong pagtulunan sa simbahang Katoliko. Ug daghan pud usab nga mga kaigsunan natong nga mga Katoliko nga naglibog sa maong pagtuo ug naagian sa mga maghapon nilang puno sa kalibog, kung baga mga tagak o natagak na sa simbahang Katoliko, mikuyog. Unsa may mga hinungdan maigsuon nganong ang tao maglibog man tungod sa gumikan sa kakulang maigsuon sa kahibalo, kulang pud usab sa pagsabot ug ang uban wala na mati sa mao nga pagtulunan. So aniya kita karon maigsuon uban sa mga kabanan sa Catholic Faith Defenders atong ipambit ang minubo lang o uban nga mga pagtulunan sa simbahang Katoliko aron sa atong mahinahinay o pagpasabot sa atong mga kaigsunan nga mga Katoliko. Ug labi na usab, welcome tang tanan diri maigsuon mga Katoliko ug dili Katoliko, sa open lang ang atong hunahuna. So atong ipaambit karon maigsuon kabahin sa kumpisal. Labi na nga karon maanaa kita sa kinigtawag og Kwaresma. Muni ang higayon maigsuon nga kita mamalandong, maginulsol sa atong mga sala. Kay ang kining Kwaresma mga kaigsuonan mao kini ang atong paghandom sa atong Ginoong Kristo sa iyang gibuhat samtang buhi pa siya. Nga niini karong mga adlaw manaa siya sa disyerto o nagpuasa ang atong Ginoong Kristo sulod sa 40 ka adlaw. Wala siya mukaon maigsuon ug muni ang angay nato nga pamalandungan nga tungod sa gugma sa atong Ginoo nagkanaog siya dinhi sa kalibutan. Nagantos siya tungod og alang kanato. So nganong kitang mga Katoliko maigsuon nagkinahanglan man ta og kumpisal. Unsa may kumpisal mga kaigsunan? Alang ninyo, unsa may inyong nasabtan kabahin sa kumpisal? So ang kumpisal mga kaigsunan mao kana ang sacrament of confession o sacrament of reconciliation. Ang pagkumpisal mga kaigsunan usa kana ka sakramento nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Ug pinaagi sa maong pagkumpisal atong madawat ang pagpasaylo sa Ginoo kanato. Pinaagi sa pagkumpisal kita nakig-uli ngadto sa Ginoo. Pinaagi sa pagkumpisal atong nadawat ang maong pagpasaylo sa Ginoo. Tungod sa gumikan sa atong mga kaparian. Kaya ang atong mga kaparian mga kaigsunan mao kana ang instrumento sa Dios. Diin kita nakig-communicate sa Ginoo pinaagi sa atong mga kaparian. Atong hinumduman ang atong Ginoong Kristo maoy pangulong pari. Hebrehanon kapitulo 3 bersikulo 1. Si Kristo mao ang apostol ug ang pangulong pari sa pagtuo nga atong gihuptan. So buot pasabot nga ang atong Kristo maoy
pangulong pari. O kay nasayod man ta nga nagpakamatay siya tungod alang kanato. O dili mahitabo nga hangtod ra didto natapos ang mao nga ministry sa atong Ginoong Kristo. Kay gibilin man niya kang San Pedro. So nagpasabot nga aduna gayoy pag kinigitawag og tradisyon nga nahitabo. O diha sa dokumento ni San Juan kapitulo 20 bersikulo 21 ngadto sa 23. Nag-ingon natong Ginoo diha kang San Pedro ug sa iyang mga apostoles gitigom niya iyang mga tinun-an sa dayong kayab niya sa langit. Iyang gitigom ug gihuypan ug giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Tanan nga inyong gipasaylo kini. Ug ang tanan nga wala ninyo gipasaylo, wala usab kini gipasaylo. So therefore, ang mga pari, mga kaigsuonan, maoy mupasaylo. Pinaagi kanila sa maong sakramento nga atong madawat, nga maong sakramento sa kumpisal, mapasaylo ang atong mga sala, pinaagi sa atong mga kaparian. Kay mismo man ang atong Ginoong Kristo mo ay nagbungat ni ana. Naghatag kanila gahom, tanan nga inyong gipasaylo kini. So mga binatin ako mga kaigsuonan, usa may angay nato nga ikumpisal. No? Kay atong hibaluan, human sa atong kamatayon, pagahukman kita. Roma kapitulo 14, versikulo 12. Ang Dios mga kaigsuonan, hustisya. Kinahanglan nga ang matag-usa kanato mo atubang sa Dios ug husayon niya. Ug sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 27. Ang tao kausa lamang mamatay ug human sa kamatayon hukom. So ini human atong kamatayon ini human sa kamatayon sa maong tao moatubang kini sa Dios ug hukman. So unsa may tudlo sa atong simbahan niini? Diha sa Catechism of the Catholic Church number 1035, kung ang usa ka tawo may isuon mamatay apan adunay usa lang kasalang mortal nga dili mahinusulan o dili makumpisal, igo na kini maigsuon nga makasulod ang maong kalag ngadto sa impyerno. So unsa man yung salang mortal maigsuon? Ang salang mortal mao kini maigsuon ang sala sa tao ngadto sa Dios. Mo kini ang sala sa tao ngadto sa Dios, nga ang sugo sa Dios wala tumana sa iyang gisugo. So matawag sa maigsuon og salang mortal. So ang salang mortal adunay tulo ka kwalifikasyon. Itawag maigsuon og full knowledge, full consent o grave matter. Kay balukang nga sala na din imong giplano o gibuhat mo na ang salang mortal. Ug kay dili makita ang maigsuon, dili man kita makahatag pa og taas kayo nga oras niini kay 8 minutes to 10 minutes naman ang atong oras din sa YouTube. Kay dili ko ka-upload og taas pa kayo. Og ato na po ning isumpay na po sa sunod nga topic og sa kadtong namati nini maigsuon, sundala ang ako ang video niini. Og atong panganlan ang gitawag og mga mortal nga sala nga angay nato nga ikumpisal. So mga kaigsuonan, muduol kita sa pari ug mong pisal ug atong isulat kini maigsuon aron kita mapasaylo sa atong Ginoo gumikan sa atong pagkamakasasala. Amen. Mayong adlaw and God bless. Pro Deo et Ecclesia.